Attention! Alin sakupan? Yes, boss. Mag-andam-andam ka mo mga yung sakupan ko. Bye, back you, sir! Ayaw mag-ilaw! Huwag gusto nyo, kumato dali! Sige! Ayaw! Ito makin ako! Ilaw mo muna tayo! Kasuta mo! Sige! Bakit? Ano ko lang binikaroon? Karoon ka lang. Tang, pre nga ako maniwakita karoon. Ang talaga karbayhana ka. Uy, Lukring! Uy, Lukring! Uy! Nautang ka nga! Nautang na po ka niya? Ha? Bukutang ko. Kaya ba yan? Ay, si Patakan, tagaw-taw niya mong ba ha? Ngayon, isumuti kasi kung bana niya. Ay, kawan hawan niyo! Siya, sabat ay sigot sa utang mo. Kaya mo pangutang! Sabat pa niyo, Dili? Napakawal mo na kay taon na daw. Okay ka po, may lapsin ka, tunsong ka rin, Dili. Hindi mo good, akong hingyari diri kayo. Ito pa niyang pang tabi-tabi sa ako nga. Kuno, wako lutang katayad sa ako, Wang! abangan? Burang ka rin! Wang tasa! Ayun lang niya! Wala ka ba yan? Okay, gusto nyo! Kumato dali! Sige! Ito makin ako! Ilaw mo muna tayo! Kasuta mo! Ha? Attention! Alin sakupan? Yes, boss! Dapat ba magbansa-bansa ta karon? O sige! Attention! Yes, sir! Yes, sir! Hindi na magtingog nyo! Ha, sir! Balik! Attention! Yes, sir! Ito man, sakto na ang ganyan kaisog karon. Sakto na ganyan, boss. Sakto na ni Gupat. Mag-andam-andam ka mo mga yung sakupan ko. Bye, back you, sir! Hili! Unsa na! Mag-training kita o paayo. Tungod kay ako na first ako na pag-unod. Nakadoon lang atong mga kaway karon. Paino na sila karon sa atong mga puta. Gusto mag-andam-andaman yung mga kalingon. Yes, sir! Yes, sir. Asig katawa! Katawa, sir! Yes, sir. Fighter! Oh, boss. Asig katawa ka. Iyos ba? Yes, sir. Aron sa takna nga tunay kaway. Yes, sir. Isog ka! Andam ka! Yes, sir. Yes, sir! Aw, ako na, sir! Ikaw po. Oh! Sir, isog ko, sir! Singin pa-siyaw doon ka na to. Lagi, sir! Siyay! Hoy! Jok na! Yes, sir! Oh! Mayo kayo tubag ka. Kaya sa una, wag kami tubag ka na to. Wag kayo load, sir! Patay si Kuminder. Yes, sir! Yes, sir! Huwag andam-andam ka mo. Kung sa'y andam mo, sir! Basta, andam! Yes, sir! Yes, sir! Mga kawan. Oh, komando. Nanong nagabihan ka man? Tanong ko na rin. Habis kong kilibang ka nan. Ano ba? Kalibang mong ikaw. Kumusta mo tayo? Dugo. Ano tayo dakong tanggumat? Magandang ko mo. Kaya na ay makikira ka na to. Pinanglan. Kita na sa atrasan. Isa kadalaw pa sa hadyo, Commander. Wala may nahadupit, di ba? Wala na! Gandam ka mo! Yes, sir! Sir! Kaya dunay gubat na may tabo karong adlaw. Gubat tayo, sir! Huwag kami misindo! Kumalapan, Commander natin. Yes, sir! Ayaw ka malata. Makadawat pa kami, sir! Di may mga matay! Makadawat pa kamo! Yes, sir! Sige na! Unsa man, Commander? Mato na kita. O na!
Uy, nanawag mo na ko si General Milling. Kasi kay Tuyo ano niya eh. Oh, General! Nakatawag ka man. Kaya nagkakalan kong babae. Bisan ko siya lang kabuok. Bahala, ginanay mo silik ako. Ah, mao ba? Kung babae lang, General Milling, wala ka de problema ka na ko. Kahit naghahan ako kailang mga babae, mga sexy, mga gwapa. Ang hayaan kito ni mo, General. O sige, dalihin kong babae, bisan ko siya kabuok. Bahala, ginanay mo silik ako. Karoon na yun. Adunay maayo ay. Mas maayo pa. Magpatabang ko lang jokno, monsieur. Jokno. Kinahanglan di ta mo atras kung taong-gunta ni Commander. Dita matras! Di ka. Kusla ba nga matay? Oh, kana. Kana akong Patay! May pilihan ko boy! Gabi ako sa mga sawo! Kana. Jokno. Asyo! Mari kamu. Mari ka, kalayo pa na rin. Commander! Brother. Yes. Ato na ko'y pabuhat kanina. Kung sama mag-contraction worker ta, may tawag ka na ko si General kanina. Unya! Namingon siya ka na ko, padadaan ko na siya babay. Muna, akong plano karon nagpatawag ko kanyang duha. Yes, sir! Tungod kaya nga akong plano. Sa madaling oras karon ka na doon. Madadaan na itong babay, ang atong amo. Wait, kumliba, Commander. Ang dami! Kung asa ka, naami. Kana! Kana ang gusto ko madungitan niyo. Kinalat andam kita sa kanunay. O sabay kipaabot niyo. Kana! Sakyanan! Mga abso na kita. Ha? Mga abso na kita. Mga insakupan. Sir, taghag mga siksi dito sa Intramuros. Ato ka siguro guwas Cebu. Ha? Kana! Ayaw mag-ilaw! Atas sa katropo na tikoy! Usapin gusto nyo! Sa'yo! Uy, saman! Thank you.